Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa New Loc, Plaridel. Sa akong mga maestro ug maestra ug mga kabatch 1997 sa Liberation Institute ug sa regular natong mga tigpaminaw sa Calamba Public Market. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 19, versikulo 11 hangtod sa 20. Ang giingon diri: Nagbuhat ang Dios og talagsaong mga milagro pinaagi kang Pablo. Bisan ang mga panyo ug ang mga tapis nga iyang gigamit gidala ngadto sa mga masakiton ug naayo ang ilang mga sakit ug nanggula gikan kanila ang daotang espiritu. May pipila ka nagsuri-suroy nga mga Hudiyo nga tighingilin sa mga yawa. Misulay usab sila sa paggamit sa ngalan sa Ginoong Hesus. Miingon sila, sa ngalan ni Hesus nga giwali ni Pablo, gula diha. Gibuhat kini sa 7 ka mga anak nga lalaki ni Esceva, nga usa ka pangulong pari sa mga Hudiyo. Apan ang yawa miingon kanila, nakaila ako kang Hesus ug kang Pablo apan kinsa man kamo. Ang tawo nga giyawaan mihasmag kanila sa labihang kapintas ug gibuntog silang tanan. Nanagan sila gikan sa iyang balay nga pulos sa maran ug hubo na. Ang tanang mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo sa Efeso nakabalita niini ug nalisang silang tanan ug gipasidunggan pag-ayo ang ngalan sa Ginoo nga si Hesus. Daghan usab niadtong nahimo nang magtotoo ang nangabot ug sa dayag misugid sa ilang mga binuhatan. Daghan sa mga nagsalamangka ang nagdala sa ilang mga libro ug gisunog nila kini atubangan sa tanan. Ang mga libro mibilig mga 50,000 ka platang kwarta. Tungod niini ang pulong sa Ginoo mikaylap pag-ayo ug nagmadaugon. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Ang syudad sa Efeso, mga kaigsuunan, sentro sa pagano nga relihiyon ug gidominahan dili lamang sa pagsimba sa Dios nga ginganlag Artemis didto sa templo nga gitukod alang kaniya, kundili sa mga espiritista usab ug mga magikero ug salamangkero nga nagpatuo nga aduna kuno sila'y kontak sa mga dili ingon nato nga mga espiritu. Ug aron makuha ang atensyon sa mga taga-Efeso, milihok ang Ginoo pinaagi kang Apostol Pablo sa pinasahi nga pagpasundayag sa iyang gahom.
aron mapakita nga siya gayud ang tinuod nga Dios nga labing gamhanan ug mapakaulawan ang gahom sa kangitngit. So ang pagbuhat sa Ginoo og extraordinary nga mga milagro pinaagi sa mga kamot ni Apostol Pablo usa kadto ka pagpamatuod nga adunay susamang apostolic authority si Pablo sama sa autoridad ni Pedro ug sa kaubang mga apostoles. Ug kung atong mamatikdan mga kaigsuonan, pari-pariho ang gibuhat sa Ginoo nga mga milagro pinaagi sa mga kamot ni Pablo ug pinaagi sa mga kamot ni Pedro nga naka-record sa Kapitulo 5, versikulo 12 hangtod sa 16. Ang duha ka mga panghitabo, nag-record og mga milagro sa pagpang-ayo ug pagpalayas og mga daotang espiritu nga nag-ulipon sa mga tawo. Ug sa duha ka mga panghitabo, mga kahigalaan, ang mga lawas ni Pablo ug ni Pedro nahimong mga tulay sa pagpang-ayo. Sa chapter 5, ang anino ni Pedro nga milandong sa mga masakiton naghatag og kaayuhan. Ug sa atong teksto karon, ang mga panyo nga nangapahid sa lawas ni Pablo nakahatag usab og kaayuhan sa mga masakiton ug kagawasan sa mga gipang-ulipon sa mga daotang espiritu. Mao nga makita nato nga kaduha na kahigayon nga giestablisar sa Ginoo ang apostolic authority ni Pablo niini nga kapitulo. Una, niadtong gihatag ang balang espiritu ngadto sa 12 ka mga magtutuo nga naka-record sa bersikulo 1 hangtod sa 7. Pinaagi sa pagpandong sa kamot ni Pablo. Ug ikaduha, niining atong sugilanon karong hapuna nga nag-record sa dagkong milagro nga gibuhat sa Dios pinaagi kang Pablo. Apan buot kong mahinumduman natong tanan mga kahigalaan nga kadtong mga milagruha nga nahitabo sa pagpamuhat ni Pedro ug ni Pablo parihong gikan sa balaang espiritu. Ang Dios ang nagbuhat og mga milagro. Tulay lamang si Pedro ug si Pablo sa pagpanglihok sa Ginoo. Walay gahom si Pedro ug walay gahom si Pablo sa pagmugna og mga milagro. Nagpanglihok lang ang Ginoo pinaagi kanila. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, na-exposed ang tuo-tuo lamang nga pagtuo. Ikaduha, napadayag ang tinuod nga paghinulsol. Mudangat na kita sa unang punto. Na-exposed ang tuo-tuo lamang nga pagtuo. Atong basahon ang bersikulo 13. Ang giingon dire, may pipila ka nagsuroy-suroy nga mga Hudiyo nga tighingilin sa mga yawa. Misulay usab sila sa paggamit sa ngalan sa Ginoong Hesus. Miingon sila, sa ngalan ni Hesus nga giwali ni Pablo, gula diha. Unsa may atong makita dire mga kahigalaan? Atong makita nga bisan og gipasundayag sa Ginoo ang iyang gahom ngadto sa atong limitado nga panabot, dili gayud siya mosugot nga atong pagaisipon ang iyang gahom nga murag orasyon nga pwede natong ihurim-hurim o litukon anytime aron mahitabo ang magic nga atong gusto. So katong mga Hudiyo nga tighingilin sa mga yawa nga nagsuroy-suroy, abi nila og ordinaryo lamang nga orasyon ang ngalan ni Hesus sama sa mga orasyon nga ilang naandan. So murag nagtuo pod kunuhay sila sa ngalan ni Hesus, apan dili kadto pagtuo nga nagdangat sa kaluwasan. Tuo-tuo lamang kadto nga pagtuo nga nagpakaubos sa ngalan ni Hesus, nga mura lang og magic nga orasyon nga iabog sa mga demonyo. In other words, it was an idolatrous faith. Sama sa pagtuo sa mga Israelita sa kaban sa pakigsabot nga ilang gidala sa gubat, kay mao kuno kadto ang moprotektar kanila batok sa ilang mga kaaway nga mga Filistihanon. Apan unsa may nahitabo, napildi ang mga Israelita ug nadagit pa ang ilang Ark of the Covenant o kaban sa pagpakigsabot. So kadtong pagtuo sa mga 7 ka mga anak ni Iskeva, nagtuo kunuhay sila sa ngalan sa atong Ginoong Hesus
kadto nga pagtuo, tuo-tuo lamang, superstitious. Ilang giisip nga ang ngalan ni Jesus murag orasyon, murag magic nga ilang ilitok. Dayon mudagan ang mga demonyo or mulayas ang mga demonyo. But the Lord Jesus Christ did not allow His word to be reduced into mere orasyon. So dili kadto tinuod nga pagtuo, tuo-tuo lamang kadto. So unsa man kining superstitious faith o tuo-tuo nga pagtuo? Ug unsaon man nato pagkasayod kung tuo-tuo lamang diay ang atong pagtuo sa Ginoo? Well, ang tuo-tuo nga matang sa pagtuo, mga kahigalaan, mao ang matang sa pagtuo nga nag-isip sa ngalan sa Ginoo, ingon nga anting-anting lamang o orasyon lamang. Unsa may common nga mga example sa superstitious faith o idolatrous faith? Well, daghang mga tawo nga mag-display og mga larawan kuno ni Jesus sa ilang mga balay aron maprotektahan kuno sila gikan sa katalagman. Ang uban pa man gani, magbuklad og Biblia sa ilang mga altar aron sila swertehon sa ilang kinabuhi. So ila rang giisip nga dagon o pangpabuinas ang Biblia. Ug unsa pa, daghang mga tawo nga nag-imprinta sa Salmo 92 sa ilang panyo nga adunay picture kuno ni Jesus sa background ug ila kining gidaladala bisag asa sila moadto aron maprotektahan sila sa katalagman. Ang uban usab nag-memorize og mga pag-ampo nga ilang ipangadji sa alas 3 sa hapon aron sila swertehon. And don't get me wrong, mga kahigalaan, bisag ang sinner's prayer nga uso sa mga Christian churches karon, example usab na sa superstitious faith. Nga bisag wala pa kaayo masabti sa tawo ang mensahe sa ebanghelyo, basta nakalitok siya og sinner's prayer, luwas na kuno siya. So ang sinner's prayer gihimo lang nilang orasyon lamang, dili ka na tinuod nga ebanghelyo, mga kahigalaan. Ang tinuod nga ebanghelyo naningkamot sa pagpasabot sa mga tawo nga sila makasasala ug dili sila makaluwas sa ilang kaugalingon. Ug nagpasabot kini labaw sa tanan nga si Kristo mao lamang ang bugto nga Dios ug manluluwas, ug nga giluwas niya ang iyang mga katawhan pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross, ug sa iyang pagkabanhaw pagkahuman sa ikatulo ka adlaw pinaagi sa dugo ni Jesus nabayran ang tanang silot sa sala sa tanang mga tinuod nga magtutuo kaniya. Mao kana ang tinuod nga ebanghelyo. Dili ka na orasyon, gipasabot ka na og tarong, gipasabot ka na og duro sa mga katawhan aron sila maghinulsol sa ilang mga sala ug aron sila mutuo sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. Atong basahon ang bersikulo 15. Ang giingon diri, apan ang yawa miingon kanila, nakaila ako kang Jesus ug kang Pablo, apan kinsa man kamo? Well, kasagara mga kahigalaan, mo-cooperate baya unta ang mga daotang espiritu sa mga tighingilin kuno kanila ug magpakaaron ingnon pud sila nga mulayas kunuhay sila gikan sa mga tawo nga ilang gipossessed aron mailad og samot ang mga tawo. Apan niini nga kaso sa bersikulo 15, gitugot gayod sa Ginoo nga mahimong kontrabida ang mga daotang espiritu sa mga exorcists nga mga Hudiyo nga dugay na unta nilang kaalyado aron ma-expose ang ilang tinuod nga identity. Nakaila ako kang Jesus ug kang Pablo, apan kinsa man kamo? Mukadto ang giingon sa daotang espiritu. Ug katawanan kaayo ang nahitabo sa bersikulo 16, paminawa ninyo. Ang tawo nga giyawaan mihasmag kanila sa labihang kapintas o gibuntog silang tanan, nanagan sila gikan sa iyang balay nga pulos samaran ug hubo na. So nakita nato diri nga ang gingharian ni Satanas nabahin batok sa iyang kaugalingon. Ang daotang espiritu ug kadtong 7 ka mga Hudiyo nga tighingilin sa mga daotang espiritu, mga kauban man unta sa pagpangilad sa mga tawo sulod sa dugay ng panahon. Ang paniini nga higayon, ilalom sa pagbuot sa Ginoo, nahimo naman hinuon silang batok sa usag-usa. Apan sa tinuod lang mga kahigalaan,
Wala gayod giisip ni Satanas nga ang mga makasasala iyang mga kauban o kaalyado. Tungod kay sa tinuod nga kahimtang, mga biktima niya sila. Ang tumong gayod ni Satanas alang kanila, mao ang pagdala kanila ngadto sa impyerno aron mahimo niyang mga kauban sa iyang walay katapusan nga pag-antos hangtod sa kahangturan. Mao nga ang pangutana, mga kahigalaan, nagtuo ba gayod ikaw nga ikaw ug ang kasalanan managhigala? Tinuod nga imong giisip ang kasalanan ingon nga imong sweetheart o hinigugma. Apan ayaw pagtuo higala nga mutual ang feeling. Ulipon ang pagtan-aw sa sala kanimo imbis nga higala. Mao kini klaro kaayo nga giingon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 16 ug bersikulo 20. Abusado kaayo nga amo ang sala. Salamat na lang gayud kaayo sa Ginoo tungod kay mianhi si Jesus aron sa pagluwas sa iyang mga katawhan gikan sa pagkaulipon sa sala. Karon mo padayon ta sa dihang nabalitaan sa mga katawhan ang nahitabo sa 7 ka mga anak ni Iskeva, nangalisang silang tanan tungod kay dili di ay basta-basta ang ngalan ni Jesus. Dili di ay ordinaryo lamang nga orasyon. Ug tungod niini, ilang gipasidunggan ang ngalan ni Jesus sumala sa atong teksto. So sa walay pagduda, mga kahigalaan, nangaulawan gayod kadtong 7 ka mga anak ni Iskeva nga mga tighingilin ug dautan nga mga espiritu. Apan bisan pa niini, ang focus sa mga misunod nga bersikulo wala na kanila kundili sa ngalan na sa atong Ginoong Hesukristo. Napasidunggan na ang iyang ngalan sa syudad sa Efeso. Kung i-expose sa mga tinuod nga magwalali, ang mga mini nga magwalali, ang focus, mga kahigalaan, dili ang ilang kaugalingon, kundili ang ngalan lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang ilhanan sa tinuod nga magwalali. Ang ngalan lamang gayod ni Hesukristo ang ilang gibayaw kanunay, ug dili ang ilang kaugalingong ngalan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Napadayag ang tinuod nga paghinulsol. Atong basahon ang bersikulo 18 ug 19. Ang giingon diri, daghan usab ni adtong nahimo ng magtutuo ang nangabot ug sa dayag misugid sa ilang mga binuhatan. Daghan sa mga nagsalamangka ang nagdala sa ilang mga libro ug gisunog nila kini atubangan sa tanan. Ang mga libro mibilig mga 50,000 ka platang kwarta. Well, unsa may atong makita diri, mga kahigalaan? Nakita na sa mga magtutuo didto sa Efeso nga ang pagtuo kang Hesukristo ug ang partisipasyon sa mga salamangka dili mahimong magsagol. Dili pwedeng magsagol. Kinahanglang isalikway ang salamangka ug mga gahom-gahom ug magic-magic sa atong pagsunod kang Hesus. Kay dili gusto sa Ginoo nga aduna siya'y karibal sa atong pagtuo ug pagsalig. Ug nakita kini sa mga magtutuo sa Efeso sa unang higayon, mao nga ilang gitalikdan dayon ang ilang mga salamangka. Gisunog nila ang ilang mga libreta. Bisag mga mahal kaayo og kantidad kadtong maong mga libreta. Mibilig 50,000 ka platang kwarta. So unsa may atong makita? Nakita nato ang pagpadayag sa tinuod nga paghinulsol. Ang paghinulsol dili lang ang pagsugid sa kasalanan ngadto sa Ginoo, kundili labaw sa tanan. Ang paghinulsol mao ang pagtalikod sa kasalanan. Ug usa sa mga ilhanan sa tinuod nga mga magtutuo mao ang ilang pagkaandam nga musugid sa ilang mga sala ug mubiya sa ilang mga sala. Kadtong mga tawhana sa Efeso, mga magtutuo na kadto sila sa atong Ginoong Hesukristo, apan pasan-pasan paghihapon nila ang pipila sa mga karaang tinuuhan, sama sa pagbuhat og mga magic ug salamangka. Apan human nila makita ang pagkadautan ni adtong mga butanga, ilang gisugid kadtong salaa ug ilang tiunay gayod nga gitalikdan ang maong sala. Hinaot nga walay mga magtutuo nga hangtod karon nagatuo paghihapon sa mga napta ug zodiac sign.
Nagatuo gihapon sa mga pangpabuenas ug mga anting-anting ug mga himalad ug mga pagpanagna. Kanang mga butanga, mga kahigalaan, gilarawan sa Biblia isip mga satanic activities. Mao nga kinahanglan gayud silang pagatalikdan. Klaro kaayong gikondinar kanang maong binuhatan sa Deuteronomio Kapitulo 18, versikulo 10 hangtod sa 13. Paminawan ninyo. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog. Ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo o sa mga diwata o sa mga mananag-an o sa lamangkiro o mudangup sa mga tigsangpit sa mga espiritu. Kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga. Tungod niini, abugon sila sa Ginoo samtang magpadulong pa kamo kanila. Kinahanglan nga magmatinumanon kamo sa hingpit sa atubangan sa Ginoo nga inyong Dios. So nakita ninyo mga kahigalaan, dulumtanan kayo atubangan sa Ginoo. Kanang mga pagpanagna, mga espiritista, mga tuo-tuo, mga paghingilin kunuhay sa mga demonyo gamit ang gahom-gahom or magic-magic. So niadtong nakita sa mga taga-Efeso nga sala gayo di ay kaayo kining mga butanga, naghinulsol sila. Wala na nila tagda ang kamahal sa ilang mga libreta sa espiritista nga buluhaton. Well, what about you, mga kahigalaan? Andam ka bang mutalikod sa mga butang nga giisip nimong taas og bili og kantidad apan dulumtanan at tubangan sa Ginoo? Ang ilhanan sa tinuod nga paghinulsol mao ang pagkaandam nga biyaan ang bisag unsa nga giisip nga bililhon apan dulumtanan at tubangan sa Ginoo. Kanang mga estatwa, mga Dios, bisag unsa pa na kamahal kaayo, kung nasabtan nimo higala nga dulumtanan kana atubangan sa Ginoo, imo gayud kanang ibalibag og isalikway bisan pag ang kantidad ni anang butanga mikabat og 10,000 pesos. Usbon ko, ang tinuod nga paghinulsol mao ang pagtalikod sa kasalanan. Dangup sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita siya samtang duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Mao kini ang giingon sa Isaias Kapitulo 55, versikulo 6 hangtod sa 7. Gilarawan ni ining bersikuloha ang tinuod nga paghinulsol. Mao ang pagbiya sa tanang daotang mga lakang. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtutuo, well siguro nakapangutana kamo kung giunsang pagkaunsaa nga ang 7 ka mga anak ni Esceva nga pari unta sa mga Hudiyo nahimong mga eksorsista o tighingilin og mga daotang espiritu. Giunsa mang pagkaunsaa nga tinugyanan man unta sa pulong sa Ginoo ang ilang amahan nga si Esceva. Usa kini kasubo kaayo nga ehemplo mahitungod sa usa ka amahan nga dili man unta ignorante sa pulong sa Ginoo. Si Esceva dili unta ignorante sa pulong sa Ginoo tungod kay pari siya sa mga Hudiyo. Apan subo kaayong pamalandungon nga napakya siya sa pagtudlo sa iyang mga anak nga dulumtanan ang mga espiritista at tubangan sa Ginoo. Mao nga sa mga ginikanan nga naminaw karon, hinumdumin ninyo nga panilngan gayud kita sa Ginoo kung dili mamatuto ang atong mga anak sa kamatuuran sa pulong sa Ginoo. Ikaduhang aplikasyon sa mga magtutuo. Nakita nato nga gisamarais na usab ni Lucas ang paglambo sa iglesia didto sa Jerusalem. Ingon nga pagkaylap og maayo ug pagmadaugon sa pulong sa Ginoo. Mao nga alang sa mga kaigsuuna nato nga mga pastor, hinumduman nato nga ang pagtubo sa iglesia nanginahanglan og matinud-anon kayo nga pagmantala sa pulong lamang gayod sa Ginoo. Ang mga pastors nga nagtinapulan sa pagtuon ug pagtudlo sa pulong sa Ginoo, dili gayod makasinati og kalambuan sa ilang mga buluhaton.
Alang sa mga dili pa magtotoo, importante kini nga pangutana. Unsa man gayud ang tinuod nga ebanghelyo? Unsa man gayud ang tinuod nga pagtuo? Kanang pagtuo nga dili tuo-tuo lamang. Well, ang tinuod nga ebanghelyo mao kini. Ikaw makasasala og dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. Imong gisupak ang napulo kasugo sama sa imong pagpamakak, pagpamalikas, pagsimbag Dios, pagtubag-tubag ug pagsukol sa imong mga ginikanan ug uban pa. Ug tungod kay makasasala man ikaw, nahailalom ikaw sa tunglo sa Ginoo. Matangtang lamang ang tunglo sa Ginoo kanimo kung mabayran ang silot sa imong sala. Apan ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao kini ang giingon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23. Ug ang giingon sa Hebrewhanon kapitulo 9 bersikulo 22, kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Ang problema, bisan pagtadtad-tadtaron ang imong lawas ug pug-on ang imong dugo, dili gihapon mabayran ang imong sala. Tungod kay ang imong dugo dili balaan, hugaw kaayo, makasasala nga dugo. Apan ang maayong balita, mao nga mianhi si Jesus aron pagaluwason ang mga makasasala nga sama nimo ug sama kanako. Gituman niya ang tanang sugo sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Ug iyang gihalad ang iyang kaugalingon aron mabayran ang tanang silot sa sala sa iyang mga katawhan. Namatay siya dito sa krus isip kapuli sa iyang mga katawhan nga mauunta ang angayang pagasilutan. Ug adiser namatay si Jesus, misinggit siya og natapos na, nga ang buti pasabot, nabayra na gayod niya sa hingpit ang tanang silot sa sala. Ug si bisan kinsa nga motuo ug mosalig kaniya, dili gayod malaglag, kundili may kinabuhing walay katapusan. Busa higala, ayaw nagdugaya pa. Ang kuna nga ikaw makasasala ug dangup sa atong Ginoong Hesukristo, ibutang ang imong pagtuo sa iyang hamili nga dugo nga giula dito sa cross, isip igo na nga bayad sa tanan nimong mga kasalanan. Dawata siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Dawata siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon dayon, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Lucas Kapitulo 13. Niadtong higayuna, may mga tao didto nga misugilon kang Jesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Jesus kanila, Nagtuo ba kamo? Nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi? Dili. Sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod niya tong 18 nga nangamatay didto sa Siluam, kay natumpagan sa tore. Naghuna-huna ba kamo, nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang lumulupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maghinulsol og mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. unya misulti si Jesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igera diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini, apan wala siya nakaplagan. Busa, miingon siya sa iyang hardinero, Tanawara, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga nining kahuya, apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa, putla kini, kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, Pasag di una, sir. Bisan ining tuiga na lamang, kaya kung kalutan ang palibot sa punuan,
ug unya akong abunuhan. Kung mamunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kun dili, ipaputol kini. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.